Mga igsoon, let us not be misled by the letters of the gospel. Dili na to sabto ng Ebanghelyo tungod kay naghisgot ni kabay pahandi ng Ebanghelyo is anti-rich and pro-poor. Ang Ebanghelyo karon wala magtudlo nato nga magtinampulan. Ang Ebanghelyo wala magtudlo ka nato nga dili na lang maningkamot aron mahayahay ta. That is not the point of the gospel. Mabitaw niingon ko nga, do not be misled sa litra. Tungod kay ang bahandi nga gisgutan karon sa Ebanghelyo, dili lang material nga bahandi kini. Kining bahandia, well, it could be nga literal nga bahandi, but at the same time, kining bahandia sa Ebanghelyo karon is a symbol of anything and everything nga gigunita nato nga posibleng makababag pagsulod sa langit. Sama tingali sa tao sa Ebanghelyo, kitang tanan nagpuyo man po kinabuhi nga maayo. We are not totally wicked, but at the same time, we are not also totally just. Naapagyoy aspeto sa kinabuhi nato nga gisimbuluhan sa bahandi nga dili nato mag-give up. Panalitan, kining pag-anhi nato karon sa simbahan, kining pagsimba ron nato, kining pagtapo karon nato, simbolo man ni sa nindot o positibo nga kinaiya, nga resulta sa grasya sa Dios nga atong nadawat. Kay dili patungod sa grasyas Ginoo, di matamakahimo po niini. Usa na ni kakonkrito nga pagpakita nga naay aspeto nato nga tarong og maayo. Pero naapoy aspeto nato nga posibleng wala mabantayan or nabantayan nato nga lisod pa natong buhian nga mahimong babag o makasapaw sa kaanindot unta nga atong ipakita. Pananglitan, posible nga moingon tas Ginoo, Lord, nagbinut-an biya ko. Sama tingali sa lalaki sa Ebanghelyo niingon, magtutudlo, gikan pa sa akong pagkagamay, wala di ako'y gibinuangan. Gikan pa sa akong pagkagamay, wala di ko makapaltog simba sa Domingo. Posibleng makaingon tas Ginoo. However, posible po ang Ginoo mo ingon ka nato na apay kulang. Sige kagasimba na ako, gabinutan ka, but you can't forgive. Yung saon man na. Tarong tinuod ka. Sa mata sa mga tao, giisip kang reliyoso. Sa mata sa mga tao, posibleng buutan o maayog yung ka. Kay wala kay kontra. Pero naa kay bahandi nga gitipigan, nga dili nimo pwedeng talikdan. Naa pay aspeto nimo nga wala ka maka-let go o wala ka makapasaylo. Mauna ang bahandi nga gisgutan sa Ebanghelyo karon nga sama sa lalaki wala niya mabuhii.